man si Maria na uli? Nagkapit-apit na po siguro to ay. Maria! Maria! Ay, kinsa maron? Uy, Claire! Unsa may tuyo nimo? Dapya lang naong ani. Na si Maria nang. Maria? Gisugo ko nako. Unsa di tuyo nimo sa iya ha? Suga pong nang Marlene, uy. Entrada pa gani. Nabito ko'y tuyo sa yahan nang. Pila ka pa, gisugo pa nako. Kung makapaabot ka hulata lang. Mulingkod ko dari na nga. Anong lagi diri si Claire ila Maria o? Ingon dito mag-abot sa tambayanan. Basi nausap siguro ang plano. Ako na lang ang tungkol, be. Okay na si Maria? Okay na si Maria, Claire? Unsay okay, Lucio? Unsa naman po na iyang gisabutan? Napandamay. Naghaga dyan ako dagway, uy. Naman gusto magmarin diya. Ay, nang. Mangumustan ta ko sa assignment na mo ba? Kasi Maria diya? Uy, gani na ako nagpalusot si Lucio. Assignment. Duda nako ba? Murag na amoy plano nga manglaag. Wala na, uy! Laagod taon. Kabalo ka nang, focus na mi sa mong pag-eskwela. Alingkura ko na ha. Kay pabuto na mo si Maria. Tinood ko to na lang. Maayo kung mauna. Musulod sa ko ha. Ang awa, Lucio. Hapit na masakti. May gani, nakabrik ng baba nimo. Bantog ra walay tao sa tambayanan kay nara des lang diri ah. Pirtir juning duha o. Akong duulon bi. Claire, Lucio! Wala mo plano. Nakabot ko paabot dito. May gani na ko diri ah. Unsa to bite? Way klaro? Klaro mo ha? Nang, inimang ko si Claire ug si Lucio na nagsabot ng gabi nga magsabay mi mga nidiriya kay magbuhat mi assignment. Igibiyaan ko nila. Mao ba? Sige lingkod diha. Pero ti pong dugaya ani suguon ni Maria oy. Sige nang. Iko ato da. Paras jud mong Lucio biti. Dugaya suguon ni Maria og paano? Ay, puro magibugatan. Ay nang, moto na dugay to si Maria nang. Kaya ba kay nagliw kang tindiro di ano kana si Brian. Bitaw nang. Ama day nun kay nagkingkiang naman dito siya. Ay nana naman day si Maria padulong diri oh. Uy, kaganina na mo di ari. Ato assignment to. Maayo Maria, abi na paanbi kay gutom na kaiko. Darama oh. Maria, naaman na mo yung assignment. Ingon sa imong mga classmate, buhatan na ninyo. Assignment. Di ba Maria na ah? Ay oh na ama. Nanong anhiman mo, dapat ituro ko ninyo gipaabot. Di na nang takapaboran ni Ron. Dugay man ka ikaw. Mo nang giani na lang kanamo. Gani. Naasaon na to ni Ron, nasa mama. Masisibat akong tako. Naaraman lagi ni sila diri. Go dito sa tambayanan. Tigo ni sila gyud. Wa gyud klaro kasabot ba? Naaraman dai mo diri nagpaabot di ay. Tara na, layo pa bi atong tanggali Falls. Mamaklay ra mi ata. Saya na. 100? Wala man entrance dito. Tara na ba? Unsa to? Unsa to? Unsa to? Asa mo mga to dudong pawex? Sa tanggali Falls nang. Wala di kay ingni ni Maria. Ingon siya na lang hidaw siya sa imo ha. Sa tanggali polos di mo mga to, ingon mo, magbuhat mo assignment.